DXDC Radyoman Report. Wala masayon si Deputy Mayor Carlito Ginto Jr. sa tribong Matigsalog nga konektados paglugos o pagpatay kang Architect Franz Mari Bragas ang impintro sa Barangay Lacson tali sa tribong Matigsalog ag Kalinan PNP. Sumala ni Deputy Mayor Ginto Jr. nga dili pangayaw batok sa kapulisan sa Kalinan ang gihimo sa tribong Matigsalog isip panimalos tungod kay adunay mga membro sa tribo nga gipandakop sa Kalinan PNP nga magitudlong suspek sa paglugos o pagpatay kang Architect Bragas. Matod ni Ginto nga kung ibase sa investigasyon sa kapulisan o sa lamang ka-isolated case ang ditabo sa Barangay Lacson tali sa tribong Matigsalog ingon man mga sakop sa Kalinan PNP din may resulta sa kamatayon sa duha ka pulis ug usa ka miyembro sa tribo. Sa statement sir murag wala ko'y ideya na. Gidugang sa Deputy Mayor nga daghang nangamatay na nga mga leader sa tribong Matigsalog apan wala motugot ang mga tribal leader nga maglusad og pangayaw tungod kay dili na nila buot madungagan pa ang kasamok sa katulong distrito din ang tribo mo ay nasakripisyo. Sa lugar naman siya ng mga leader wala man nag himo aning pangayaw kay dili ta gusto nga kinibang nanay samok madungagan na pug samok. Kasamos balita og serbisyo publiko. Radyo Bandudong Rin Lubasbog, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Tatag Arimen. Tatak RMN.